Gabi kanatong tanan mga kahigalaan sa atong mga suking tigpaminaw sa Hope Channel, South Philippines. Ako mo gi-welcome karon gabi sa atong series, the well-known and least-known people of God, the life. Sa ilang kinabuhi may gala atong tunan ini tibok semana. Ako makiguban kaninyong tanan, mga kaigsunan, mga kahigalaan. O karon gabi atong tan-awon sa makadiot ang kinabuhi niining tawhana, the downs and ups of Joseph. Atong tanawon makigalaan, atong lilion kung unsa man ang kinabuhi ni Joseph, unsa man ang iyang kaagi nga ato nga matun-an ning tibuok presentation nato ni Taknaas gabihon makigalaan. Ang atong teksto makita sa Genesis Kapitulo 41. Nagkanayon makigalaan, ang ingon din yung balang kasulatan, mahimo ikaw magtatanaw sa tibok nako nga panimalay. Ang tanang makatawhan magatuman sa imong mga kasuguan, sa imong pagmandar. Nag-ingon din makala, ingon nga ako usa ka hari, ako lamang ang imong pagasundon, ug ako ang labaw kanimo. Versikulo 41 mga kaigalaan, naingon din see here, Pharaoh said to Joseph, I will place you in authority over the land of Egypt. Ako ikang ibutang nga maoy gamhanan, usa sa gamhanan, o kanimo akong ihatag ang otoridad sa tibuok yuta sa Egypt. O nagkanayon sa unahan makigalaan, o si Pero makigalaan nagkanayon, o unya iyang gikuha, ang giingon sa English, signet ring, gikan sa iyag yung tudlo o giya kining gihatag ngadto kang Jose nga maoy timaan nga siya mga kaigalaan maoy segunda nga maoy mangulo sa tibuok Ehipto. Pinagi sa iyahang gahom nga gihatag ngadto kang Joseph, si Joseph mga kaigalaan mga kaigsunan, mahimo siya nga segunda nga pangulo sa Ehipto. Ugon niya si Parao nagingon kaniya, gihatag usab niya ang karwahe nga labihan kanindot. Matod pa dinhi, Pharaoh had him ride in the chariots used by his second in command. Ugo niya makatawhan nga makakita kaniya, mga kahigalaan, muyukbo kaniya, ugo niya magasinggit, long live Joseph, long live Joseph. Mahimo siyang segunda o vice president mga kaigalaan sa tibuok yuta sa Ehipto. Ugon niya niadtong panahon na mga kaigalaan napadpad si Jose. Iyang edad mga kaigalaan 17 anyos. Nakasinati siya og down sa iyang kinabuhi. Ugon niya miabot siya sa yuta nga dili pareha niya og kinabuhi. Dili niya makaliwat ang iyahang naabdan ngayuta. May imagine mo may gala sa 17 anyos nga usa ka batan-on. O gunya inosente siya. Lansad siya sa usa ka panaw sa iyang kinabuhi. Og miabot siya sa yuta nga dili gyud niya iyahang yuta. Miabot siya sa mga katawhan nga dili niya mga katawhan. O gunya mahigala, dili kato kabahin siyang ambisyon siyang kinabuhi. Wala niya giplano nga moabot siya ditong dapita sa iyang kinabuhi. Apan mga kaigalaan na hitabo gyud nga si Jose miabot sa yuta sa Ehipto. Ugon niya si Jose, gibaligya siya siyang mga igsuon ngadto sa mga Midyanhon. Ngadto sa Midyanhon. Umanyana, gibaligya na sab siya sa ikaduha ngadto kang Putipar. Ang balaang kasulatan, wala mag-asoy kung pila ang gidawat sa mga negosyante taga-media. Kung pila ilang nadawat gikan kang Potifar. Mga kaigalaan, si Jose mao'y unang biktima sa pagpamaligya og tao ni adtong kapanahunan sa iyang kapanahunan, mga kaigalaan. Naingon din mga kaigalaan, si Jose nagatrabaho. He worked hard alang nga siya magkinabuhi. Kana bitong ikaw na lang usa sa maong dapit may gala wa kay parinti, wa kay igsuon, wa kay kaliwat.
Kinahanglan mo trabaho ka. Aron mo survive ka sa imong kinabuhi. O gunya dito sa dapit sa balay ni Potifar, mga kaigalaan, siya nahimong katabang, caretaker, walay monthly salary. Wala po siya manghangyo nga pili akong sweldo. Basta kay gipalit siya sa dakong kantidad ni Potifar. Og si Jose, mga kaigalang, una niyang trabaho, nahimo siyang manager. Ambot og naka-eskwela ba ni siya og management. Apan sa akong nahibawan, 17 anyos, wala pa gyud siya ka-eskwela. Apan nahimo na siyang manager, the chief and supervisor, mga kaigalaan, sa balay ni Potifar. Gani ang bahandi ni Potifar, igisalig ngadto kang Jose, ug iyang giatiman, mga kaigalaan. Wala gyud niya kupiti. Wala gyud niya, mura bitaw, gikawat. Wa gyud niya kawati, iyang giampingan ang tanan. Mga kaigalaan, grabe kabutan nga manager. Mauna ang iyang trabaho, mga kaigalaan. He was in prison for false accusation. Napriso siya alang sa baka kaayo nga akusasyon ngadto kaniya. Ugon niya, ang resulta, giitsa siya dito sa dungeon. Sa prisuhan dito sa ilalong, sa yuta, mga kaigalaan. Ugon niya, kalma lang. Nakighigala siya dito sa iyang mga kauban nga piniriso. Dito sa sulod mahigala, gibuhat niya ang makapahimuot sa warden. Ugon niya, mga kaigalaan, si Joseph, gikomisyon siya sa warden, mga kaigalaan, dito sa city jail, sa Egypt, mga kaigalaan, nahimo siyang in charge or assistant warden. Basta-basta niya katrabaho. Apan, wala gyapon siya sweldo kay piniriso siya dito sa Ehipto, mga kaigalaan. O ang mga katauhan dito sa prisuhan, under his care. Atong tunan magyala sa makadiyot. The downs of Joseph. Number 1, he was not loved by his brothers. Kung ikaw gali may gala, wala ka gihigugma sa imong mga isuon, sultihan ti ka, usa na sa down sa imong kinabuhi. Ug mauni na sinati ni Jose didto sa Ehipto. Ikaduha, he was put down in the cistern. Gibutang siya dito sa banga o dito sa bangag nga walay tubig, matud pa sa uban tabay nga laom. Ikatulo, he was sold to the Midianite. Kana bitang ibaligya ka. Part na sa down sa imong kinabuhi. Sunod, mga kaigalaan, ikaupat, he was sold again to Potifar. Gibaligya na pod. Gipaginansihan siya ngadto kang Potifar. That is the 4th downs. Ikalima nga downs, he was charged for rape case against the wife of Potifar. Downs na sab. Ikaunom, he was put down in the dungeon. Grabe ni nga downs, mga kaigalaan. Note, walay record sa balaang kasulatan nga sa dihang si Joseph didto siya sa prisuhan sa Ehipto, mga kaigalaan. Nagsakit siya diabetes, wala. Sunod, wala pud siya gisipon didto. Wala pud siya magsakit og asma. Wala record nga naa siya cancer. Wala po record nga naa siya high blood. Wala po record, mga kaigalaan, nga na depression sa kinabuhi ni Jose. That Joseph cried. Walay record sa balaang kasulatan nga si Jose migbako didto sa Ehipto tungod kay mo'y nahitabo siyang kinabuhi. None of the above. None of the above. Okay. While Joseph stayed in the prison cell, he continued his kanabitang walay grabe unselfish ministry. Bisan tuwa dito sa suok, sa prisuhan, walay undang nga ministeryo. Gani, nag-interpret siya og damgo dito og he made friends. Doon na siya mahigala nga dito sa prisuhan. Nakaamigo siya duha ka buok dito, mga kaigalaan. Kapitulo 40, versikulo 14.
but remember me when it goes well for you. Inumdumi ako kung unsa may maayuhon nimo didto. Ipakita ang pagkamaayo kanako. Hisguti ang akong pangalan didto sa kang paraon. Basi na lang mahawas ko diri sa prisuhan. Og mga higala, ang cupbearer gagitabangan niya pag-interpret sa damgo ni cupbearer. Nakalimot og duha ka tuig. Kana dahing imong mga higala nga imong gitabangan nimo, unya manghangyo kanila, ayaw kumpiyansa. Dali ra nang makalimot, labi nang kung matungtong na sa maayo kaayong kahimtang. Mauni ni tabo ni Jose. Nakalimot iyang amigo nga iyang gitabangan. Ug unya nitong panahon na, si Paraon mga kigala nagdamgo. Ug unya naglibog siya, hilabihan niyang laguta nga wala gyoy maka-interpret sa iyang damgo. Ug unya nakadungog kining cupbearer mga kigala. Nag-ingon ang cupbearer ngadto sa kang Paraon. Ug gining panahon na si Jose ginumduman sa iyang higala, apan mikabat og duha ka tuig. Ug mingon siya ngadto sa hari, mahal ngari, usa ra gyud akong hinumduman. Na usa ka batan-on dito sa lalong prisuhan nga maka-interpret sa imong damgo. Pwede na siya natong paanihon sa gawas. Busa niadtong panahon na nagsugod na dayon ang ups ni Joseph. Kaganiha atong gitun-an the downs of Joseph. Karon the ups of Joseph. Number 1 up. He was taken up from the well. Uy, moto'y primerong up sa iya ha. Sunod, he became Potiphar's manager. Uy, pagkanindot, up na. Kung na kay trabaho nga medyo nindot. Note, chapter 39 sa Genesis verse 5, Potiphar appointed Joseph the overseer of his household, put him in charge of everything he owned. Grabe na. Pero sultihan ta ka may gala, walay labot nga atimanon ni Jose ang iyang asawa. Dili apil ang asawa ni Potiphar nga atimanon ni Jose. Ang tanan lang makabatangan, maoy atimanon ni Jose. Maotoy sugo, mga kaigalaan, og maotoy iyahang tugon. Og ikatulo, he became the assistant warden sa city jail. Grabe. Assistant warden. Pagkanindot nga trabaho. The warden put all the prisoners under Joseph's care. He was in charge of whatever they were doing. Genesis chapter 39, verse 22. Sunod mga kaigalan, nagingon din he was taken up to face the king to interpret the dream. Nahawa siya didto sa ilalom aron makikita sa hari. Ug unsay nahitabo, taas naman iyang bungot, iyang gikwaan iyang bungot, iyang gisiban, iyang kaugalingon nga naong mga kaigalaan, ug niya nagsinina siya gwapo nga kanang linabhan nga humot-humot, ay kay mo atubang gud siya sa hari. Niadtong panahon na gwapo na gyud kayo, ug matud pas kabaguhan karon tisoy na. Mistiso na siya tanawon niadtong panahon na. Og niadtong panahon na may gala, gidala siya ngadto sa tubangan sa hari. Og unya mga kaigalaan, gi-interpret niya. Number 5, ikalima nga up sa kinabuhi ni Joseph. He was appointed as Vice President of Egypt. Di na basta-basta nga posisyon, Vice President. Matod pa sa balang kasulatan nagingon, you will oversee my household and all my people will submit to your commands. Only I, the king, will, what? Nagingon din greater than you. Sa ato pa, siya ang Vice President, mga kaigalaan, sa nasod sa Ehipto. Kini nga trabaho, din basta-basta. Ugon niya na ingon din gipasakay siya, gitagaan siya karuwahi nga labihan kanindot. Tingali makigalaan bulawan kadto nga karuwahi nga iyang gisakyan. Kay matod pa, katugigahin lamang nga karuwahi alang sa second in command. Vice President, mga kaigalaan.
O niya nagingon take note may gala. Just before Joseph was appointed to the president as vice president mga kaigalaan, he was the only person that gave an advice to the president or the king Pharaoh with a command. Atong tanawon, nagingon siya dinhi. Genesis 41 verse 33. So now Pharaoh should look for a wise and discerning man. Imagine that. Should. Sunod mga kaigalaan ngayang mandar. And Pharaoh should do this. Kinahanglan buhaton yun nimo, mahal ngari. He should appoint an official throughout the land to collect 1/5 sa tanan nga ani sa tibuok Egypto. Di basta-basta na. You should. Sunod, verse 35, they should gather all the exist, ang tanang mga subra, ilang tigumon ka na. Sunod, with the authority of Pharaoh, they should store up all the grains and they should preserve kana. Di basta-basta na nga kaisog ni Jose mga kaigalaan. Ugo niya padayon ta sunahan as nagkanayon mga kaigalaan, this food should be held storage. Kinahanglan tigumon kini alang sa pagpangandam sa dako kaing gutom sa tibuok yuta sa Ehipto, mga kaigalaan. Ikaunom, he became the economist of the land. Vice President, the economist of the land of Egypt. Letter A, he collected all the excess food. Letter B, he stored up vast amount of grains, mga kaigalaan, huge and dili masukod, immeasurable. He put it in a huge warehouse in every city for storage. Sa nakalinlain nga siyudad sa tibok nasod sa Ehipto, iyaha kining gihimuan og mga storage. Grabe, warehouse. Dito niya gibutang. Ikapito nga up si Joseph, he had the full authority of the country. Full authority. So Pharaoh commissioned Joseph, I am putting you in charge of the entire country of Egypt. That was a command. The 7 up. Ikawalo nga ups, his name was changed to Sipinat Pinia. Nga nagkahulugan, the God was said, he will live, or the God speaks, he lives. Mga kaigalaan. The daughter, number 9, number 9, he was married to Asenat. Kinsa ni si Asenat? The daughter of their pastor dito mga kaigalaan. Genesis 41 verse 45, mga kaigalaan. Si Joseph naminyo sa usa ka buutan nga dalaga nga anak sa pari o sa pastor dito sa Ehipto. That was an up, mga kaigalaan. Now, just before I sit down, just before I end up our presentation this evening, mga kaigalaan, the secrets of success. Unsa may sikreto ni Jose sa iyang mga kalampusan sa kinabuhi? He was abused by his brother, but he holds no grudges to them. Apan kasagaran nato, sa dihang abusaran na gani ang atong katungod, ang atong kaugalingon, musukol gyud ta. Apan si Jose, dili. He was abused by his brother, but he holds no grudges to them. Sunod, letter B, he never lost his faith to God in the land where people do not believe his God. Makasusubo may gala, daghang mga batanon nato karon nga gikan sa probinsya, makadto na galing syudad. Mawala na dayon sa pagalagad, mawala na dayon sa pagtuo. Nga naman, grabe kayo makatintal makalingawan sa syudad. Sa nagkalilain nga dapit mahigalaan, grabing kalingawan. Apan si Jose, wala yun siya matintal.
nagpabilin nga matinudanon siyang pagtuo, bisan taliwala sa yuta ug mga katawhan nga dili niya mga katawhan ug dili mutuo sa Dios nga iyang gituohan. Ikaduha, ay katulo, he never murmur and complain or blame of what had happened to him. Wala gid siya sukad makigalaan nga murag unsa man ni. Ang ako umanggong mga igsoon mo hinungdan ani nganong nabot ko diri. Wala gani siya maingon nagmahay siya. Apan makigalan, iyahang gipasalamatan ng Dios tungod kay nakaabot siya og nahimo siyang panalangin ngadto sa uban. Letter D, makigalan. He always introduced God. He always introduced God as the source of all power, even to the king. Makasusubo. Kay daghan karon mga Kristohanon, magkadto na gali sa maong dapit, makalimot na dayon sila pagsulti nga sila Kristohanon ug magtotoo. Maulaw musulti, apan si Jose, iyang kanunay gi-introduce ang iyang Dios nga iyang gilagaran nga mao yun sa source of all powers, even to the king. Mga kaigalaan. Now, BIP, dili ni very important person. Very important points to remember about Joseph. Number one, he never moved an inch to indulge temptation. Mga batanon, ayaw kalimot, kang Jose. Nga bisan tuwa siya sa dapit sa mga katawhan nga dili mo tuo sa iyang Dios, mga kaigalaan, mga kaigsunan. Wala gid siya magpatintal. He never indulged and moved an inch to indulge temptation. Sunod, mga kaigalaan, he did what is always right. He did what is always right. He did what is best for others. Gihimo niya ang makayo para sa uban. Kay kung ako pa'y si Joseph, niadtong giitsa ko bangag, mukisi-kisi jud ko. Musinggit jud ko. Apan siya, matud patingali siyang kasing-kasing, mao may ganahan ninyo, nalait sa na lang ko. He did what is best for others. Number 4, he can stay cool in the midst of hot trials and pains. Grabe. Can stay cool. Doon na gani ako nibalan. Gitagahag pagsulay. Gilisod-lisod siya sa iyang kinabuhi. Ugo niya iyang anak namatay. Wa na dayon mo alagad. Miundag na dayon. Doon na po'y usa kabatan noon. Di na makayang mapagsulay sa eskulahan. After 3 days, tuwa na sa nagbitay na sa mangga. Apan si Jose, he can stay cool in the midst of pain and hot trials. Mga kaigalaan. Ikalima, he never say a word or got angry against the wife of Potiphar for false accusation against him. Wala gid siya mingon ikaw wa kay batasan, wa kay igabalos, ako'y manilhig sa imong kwarto, ako'y magluto kaninyo, ako tanan magatiman sa iyong balay, imo kong giakusar, bakakon ka. Never say a word against the wife of Potiphar. Number 6, he never stopped serving God even in the midst of hurting moments. Kana bitawng taliwala nga gipasakitan ka, mga kaigalaan, bisan hangtod siyang kamatayon. Wala gid siya mugintang, mga kaigalaan. Wala siya miundang sa pagalagad sa Dios. Joseph served God in the midst of heartaches. Sunod, mga kaigalaan, ni kapito, persistent spirit. He never give up and he never back out. Mga kaigalaan, kung miabot man sa imong kinabuhi ang kapait o kalisod, nga tingali sama-sama sa kang Jose, never give up. Be persistent. Never give up and never back out. Ikawalo, he possessed a positive view in life. Siya nakabaton sa positibong panglantaw sa kinabuhi.
Mauni ang kinabuhi ni Jose, mga kaigalaan. Ning taknas gabion, daghang kayong salamat. O nagalaom ako nga ning taknas gabion. Atong natun-an ang nindot kayong kaagi ni Jose. Apan sa dili pa kita mahigala mo tapos ning taknas gabion, ako magahimo og usa ka pagampo alang kanatong tanan. Atong iduko atong ulo, pinagi sa atong mga pagampo, gamhanan na mo nga Dios. Dagan salamat sa kaagi ni Jose. Pagkanindot siyang kinabuhi, nga angay namo, tanaw ng iyang mga lakang sa kinabuhi, nga bisan unsa kapait, bisan unsa kalisod, wala gyud mo gintang ang iyang pagtuo nga kanimo. Ug nintaknaas gabihon daghang kayong salamat. Salamat nga ikaw magapanalangin sa mga katawhan nga nagapamati karon. Tingali ang ilang kinabuhi sama sa kang Joseph. Apan nintaknaas gabihon naghangyo ako kanimo. Nga imo silang panalanginan. Imong tagaan o kasulbaran ang ilahang mga problema. Ug salamat kay sa mga saad nga sa dihang muduol media sa imong trono ikaw mismo nagsaad nga imong tubagon ang among mga pagampo. Ginoo, hinluy ang among kasing-kasing. Hinluy ang among kinabuhi nga bisan taliwala sa kapitos o kalisod sa kinabuhi, magpabilin mi diha sa imong kiliran. Kiningtanan mo isalig, binagi kang Krisos nga among manuluwas. Amen.